Hi mga katiktik, maghinis ko aning takore kay pwerte nang ito ma. Kuha atong bato ba? Ha? Sige ha, bato ba? Ha? Lik. Lami, baya, puso ng ulo anang bunalan atong bato nga gisugo. Isa mo. Nasa lala. Bunal ko inuuna na. Dapat kayo tangya ko ka. Ni. Agoy. Ni mo na matukit. Ngatik mo ka. Sus, mauna. Mauni makatunob ani Usam. Saba, good mo. Ite kori malumping man dayon ko andra man di ay ni. Sin nga nipis. La, pagdali, budiyan na, oy. Ay ni sin nga dito. Madala sa hurin-hurin. Nahinlo ng emoji sa akong gisugo. Nahinlo na ba ang akong gisugo nimo? Bukan lihat sini. Kailan? Itu. Dire ba dire? Na, pwede ko maligo la. Dire kami suko mama kay naay ko ano. Nagri na garit na sa mga lumot. La, maligo alam gusto ko na. Maligo na kaganyawa pa. Wala pa. Naligo na daw. Balik ko. Ligo na daw kaingon ni mama. Wala, oy. Lagi, promise wala. Paglabay. Oh, no? Duhara ka Ulo, wako. oy. Duhara ko. Pila to? Tulo? Wala, kakit kita. Pat. Upat. Ano na? Sa duha. Duhara. Pwede pa kay lapad. Yes. Duwara pa din ang lapad. Nga. Pila na, pala na. Labay. Kapalit, mang lapad. Oray na inyo ari dire nga ako ra may gyapon naginis. Ana ingon kog kamoy maginis. Ako ra mang gyapon. Awa ko na. Pila na, ayaw pa ninyo. Upat. Dua. Ayaw mo pagsaba mo kay mabuyagan mo. Alam mo tuod kag mga engkanto mga kanang mubuyag mga anak. So oy. Nana di kay kaagi. Ha? Nana kay kaagi mga anak. Okay. Kita rin puyo. Mumuyag man po na sila. Na isa nang manato sila makita. Dasmagan ba nato sila Hiwi ang iba ba. Kamot. Kung sa may kaagi nimo sa una lang nga nakapamatuod ka nga na yung mga anak. Maingon lang taog ari sa tapa maglabay aning kalatian. Ya tabi iba kay maagi ang buta. Tabi Sa inyong panahon sa una lang nanay nabuyagan. Oo, nainabuyagan ka to si nang miding. Nang sa misa. Kuan ya tulay kapre. Nagbikad ako kayo ang tulay ana man hisuong man jud sa kay mauli naman. Nabasa na ang imo kay kida hila-hila man kadya.
Kamang-kamang mo mong magda. Palantar. Padayon. Padayon la. Lakang siya, ang sulod siya tong Hinsuong siya ba? Hinsuong siya itong nagbikad niya. Bikad niya tiil. Na, pag kuampa niya, nag-anak na iyang baba. Pag ulit din. Anak, nahiwi na. nulian siya. Wala tatuin na. Hiwi na to siya. Ano sa may tambal mo sa mga anak? Manabi lagi ka pirmi. Ug mo ang kag mga lasang-lasang manabi ka pirmi kay makabati dito na siya og manabi ta man tingog ta. Ya magdasmag nato kay mga suko man na sila. Wala ni mga bataan na og agad din na maak. Ay. Ayaw pagtabok-tabok kay nang tujuan mo ito na isang gilabay siya pagkuhaan na siya ipagsayo ma. Basa lang ka diha ron na. Basa lang ka diha ron kay di ba bugto ng imong hawak. Ilis na pud mo kinta, ako'y tiglaba. Abog na yun. Huwag ka na, kay mabaw na. Unsay kita tujo lagi. Isa man og tujo. Hoy, Ay, tara. ano naglapok-lapok man pud ka hugasin na kay mulit ita. Abog na yun. Dali, nangita na. Oh. Natawa si Pitlo. Nagana na yun, kay mabaw na na. Oh. Ipalig na mga ginahok. Yay, pakuhaan na kay isa na sinila. Nagana na yun. Bilaha. Ah, kalalom. Oh, dali, oh, dali. Dito at dito kay matagas naman na dito ka mag-atag sa kaan. Kamo po ni suwako eh. Yes, okay, kinikilit na. Cinder. Ano diwak ko niya ngabi ano. Lagay ko tanong. Ay, Mga katik-tik na human ako paghinis oh. Mao ning kardiren sa pinabre ba pero ni pesa ka perting ko ana. La, ni kape ka la. Ikapo yo gihangak ko pagtunga sa nang bakilid. Makilid. Giana oh gihangak ko. Hangak. Mm, Nahiluton di ka la. anya na. Pila may bayad? 100. Uy. Ayaw na lang. Ayo. Ako na lang pislit-pislit. Sa ako. Ako sa ako. Oh. Dagang tika. 100 million. Na. Yung gani kay piso. Nadako kaayo. Jud, nadako kaayo jud. Promise. Lalo po namatay la. Kinsa man? Katong sa atong balay. At bang Oh, parising ko? oh. Hmm. Namatay lagi tulo. Namatay siya kay biya man paginawa. Nata. Operahan man gud to siya nabughat man. Ah. Napasilan sa diri ah. Wa man siya po sila gioperahan siya atong gikuha sa tiyan niya nga ing kadak sa bola sa basketball. Nadako kayo. Ang kaon man siya baka atong pista og kanang puto nga balanghoy. Nya, di man siya pagkaunon isa og mga gahi kay wa baya ang iyang hugaw wala baya sa lubot di adiri sa kilid nag-agas. Gagas. Sa ato pa dili to kung tana siya pa ang iyang pagkanon adto kay di pa man siya makautong. Kailan ko nakaato la. Hilak ko ay hilak sa mga ani ko ganiya pag istorya ni Kuya ayong nimo. Kay istorya mo ana baya nagbalay pa tagaan gani ang bangko kay palingkuron sa kapoy sa tingdog.
Apoy. Nga nagalis ko dali ah. Mayang agas diri ba sa tiyan, anak mo agi ang ihi. Anak mo agi ang tae, butang og silupin. Nandi nagsala. Na dito na po kapag dula la. Oh, dito na po magbara-bara kay at bang raman. At bang. Mm. Nga kadool. Dool la. Dool la ra kayo. Oh, dool ra ulian. Kung gusto na ko matulog, dool ra. Tika layo ate. Layo mo kayo to. Ayan din lalaki init. Arte. Arte, diri ka. Dali lang ko. Swag. Di naman sakit ang init kay hapon naman. Lang ano na matay ng tao la. Mamatay kay o dili pa mamatay, magsiot na tani na tapasin ko sa kalibutan. Ayun ang patyon ang uban. At yun. Magdiya na lang kutob. Gani. Luoy kailan na. Oy, oy. Dagan yung kinamatay. Kung kita pa'y magbuot, dili unta nato patyon kay luoy man. Tiguwang naman, mga tiguwang na maangay na mapasyon. Nana, lagi ka lang. Ang pareha sa inyo, mga bata pa dili pa kay wa pa man mo kay mulos kalibutan. Di makagana. Kato lagi na maak dito sa sapa. Huy. Ilupad. Namaak mo, lamok pa siguro pa. Murag lamok. Murag lamok. Ngurag lamok. Lamok. Ay, mainit ala. Kain tag-juice upan. Man, darbe ka og painit og naang naghago ka. Igo ra man ka nagpabuyag dito sa sapa. Gani. Kapoy na kayo ba? Kapoy na kayo ng juice. Lapit ko Ano may kitabang nila Wakula? Asa mo, sige lang itsa itong kon sige Juice ako daw. labay-labay. Tabang-tabang. Consumption. Tabang lang ko. Wala kay go. Uy, go. Wala kay go. Wala kay go. Anak ko mo. Wala na ka di tabang. Tapos ganang juice. Uy. Makuha ko. Na. Sikit la wala kitabang la. Lamok, ba ray nagdako lamok lahapit sa lunggan. Noon sa baba. Kanana ni wala abot dili. Kanana ni wala abot dili. Kanana ni wala abot dili. La. La kanana ni mo abot dili. Murag kayaw. Kanana ni mo abot dili. Saba. La. Ang bako na ko ba kanana ni mo abot dili. Ano sa pananaw ni Mala? Abot gud kay abakon man. Ah, kagabay ano? Dili yung pinoy. Sagnit kong tara na itlog kan ko sa pansyon. Nabot. Abot na yung mga itlog. Pero abot na oy. Kapuyon si Wakula no. Lagi ka po yun, yung lamig. Kuanan, badya ka ng tijan. Sidan. Basta ba kutong sikit lang. Munsa sikit lang. Tikit ba, dito sa sapa kayo nagdako lang ang baba kay murag baba sa kaya ba? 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 Yan ang kabo ko. Oh. Berat o galong. Talam. Wait, si kawayo. Kawayo. Ay, mga katiktik, maratang ang vlog. Hinawag ka malingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye. Bye-bye. Lalawinding. Lalawinding. Samok yung mga mananap. Lalawinding.